man maradag sleeper. Sagdi laman. Hala, nalipay ka na may kat dari. Sa mga doon mo kat eh? May log, nido. May log nido? Mating na mga drinks dahil ni. Okay ra lagi ni lagit eh. Di may kasama na rin. Okay naman. Kuan. May kaman. Hala, labig ilang natad no. Bermuda no. Ara, napit kailan dong. Nalipasan ni sa oy. Nalipay sa oy. Kat be. Kat. Di mo ka na umakti. Mga pet, dyan ni sila. Anad og tao? Ako na katundugay na mo kita dal tunaw. Ato biton, paakan ka ha? Good morning! Apa yung pagpamahaw? Pwede ka, riyan na kas Bermuda. Kakwa flower ka. Flower, flower, flower! Flower dia, flower. Mato dyan na. Ito ha? Ito ha? Flower, flower, mamaali ka. Flower, flower, flower! Ikaw. Kuwenta sleepy, wa man madad eh. Flower. Okay ra na? Nalikuran na, likuran. Sige na, nalingaw kong dalton. Wow, flower. Ano man, di ba tanawa? Guwang naman. Bawa ba si Klas na pajas nga inulan? Bawa, tanawa ramon kong liwang nga, tanawa gisang lawas. Itang karibay ng lawas. Hala, ro gagamaja na. Nakita na kagmanok na Chinese. Ha? Japanese chicken. Ha? Kaya relate na wala. Ha, ang daghana ka adjung. Uy, tay lubi na tagak ti. Bukan eh. Kuya, di ba tagakan taglubi? Kini mo ilami na, guys. Wild cucumber. Lamang. Mura lagi pipino. Adjaw ng guwang. Kanang mga dabong pa. Hala, dati daganti pwede ra ka magkaundan iti. Pwede ra ka kita na manilag tudo. Oh guys, nanguha ko guys, nahigam gud ko gahapon. Lami. Nanguha ko. Nahigam gud ko ti. Amo na imong giingon ti nga mga manok nindong ngarang gagmaja. Japanese. Nakakita ako dani dito sa kuan. Tuni sure mi undoy sa Jo arang gagmaja. Berarti guwang na na. Lagi. Kani pud gibuwak na nino. Saan na aturan is kalibunan. Hi, Nido. Nido mo ko na inganda na. De, nakakuha ko de. De, sa. De akos bay guys. Ja, niingan mas nanay nga nambungan ako itong pasad ko surveyhan na bay daghan ko nakitaan usa. Diya. Diya guys, diya. Ala, nanato day makaon puhon. Nanapoy buwak na. Ala, kana ta respikas ug daghan pa ni jang bunga. Labang laman hadlak jang na maglekang snake pa, jang na mga viper, mga nga na kay mo ni ko anan sa viper nga ni kana mga labang. Diya. Ya, jadi update. Ya. Kita mo diya. Daghan jadi ay daghan pa ni pero di laman maklaro. Ating nagadi balik-balikan na nisbay. Nago na siguro sa ilang dagan madlok na kumusuot kaya daghan has. Alam mabaga ag dahon. The long wait is over kay si nanay grabe nagajang nanay danang nay panguta kay dugay ka adto ning bunga. Ini guys balbiri nigi pang tugsok ni nanay basig mao na nigi jang giingon nga ija kong tugsukan. Para itanon na hatos among bahay. Hiningan ko rin dyan na, buhi ikog malbiri na. Kay hanggang endo to sa among bahay. Padung ko guys sa palidyahan nila. Diyan nagdakog basket kay magkuha ko og palidya. Karabi naman nidaghan na ilang palidya makalibog mag-asay unahon. Daman pa yung mga reject. Mga reject lang ikuha. Gusto mo sa muy kami panpan. Ayaw. Ayaw. Oh, nadag ko na eh. Eat ka na ha.
Kana ton. Wah ba? Wah. Tuwa ni. Ay, sa tuwa ko. Ito to. Ha ay. Na-reject lang tang gikuha. Yung guna legit. Halaka. Wala ginanilakit eh. Nganong gikuha man nimo nga basig ilan ibaligya. Hindi. Kana na mga daot ako, ngit abi to ko gipang-uod kay may gikuha. Saktura ri ay. Kaya ang mga reject kani, ibig hatag na ng attorney. Kaya na ko bisita ugma. Ha? Lubi tungo din. Hawa mo dia. Saktura ri ay. Bebas ko. Kana dako kada. Kita man mi sa center back magbabaksin man taming dalton kaya nalit man mi dapat nag-vaksin sa dalton gina buntag sus kaya buko kabantay nga wibis man dairon buang na so mo to ni kontak ni pwede mi mo ato sa pikas barangay para ato magbabaksin daw ato madadto ugma na kuno schedule so ugma na wa madadto na nga palaw mi kay sarang pud na kay ako nagunahuna nga gani naman dai tang buntag kay nagtuman malay ko pang muhag kapajas ya salamat kay ni Ma'am Michelle oy salamat tri kapajas nanghid ko nga ti Ali ja angge sa diay pananghid ni kuan Ma'am Michelle amang akan in kanang hilaw ba lami maguni kay lagemo hilaw jud siya so ugma sa dalton vaksinan og MMR kuan mumps measles og rubella or sana ko pronounce ja bawo di mas grupo na hilantan kay hilantan lagi para ka jung ka kuan sa inahan bisud guys, orange adjo oh. Ya oy. Ito man ko na. Pila na po ng kilo ron? 280. Uy, lami lagi na, dako lagi na. Gamay ra. Lami kadyo guys, kay tanaw unuron kadyo, jarang ka orange kadyo gidjang unod. Ay, nahala ra ka orange. Wow. Salamat kadyo Ma'am Michelle. Ora ba siya diha? Ala. Pero ingin mo sa ti Ali nga si Jacob di mananghid, matong confident ra pugod ato pananghid. Wow, mag-snack ta ninja. Mani snack na mo dali crunchy kadyo fresh pa dyan ni si Ja from the punuan. Tamis! Suka ukuan. Suka nga hang. Perfect.
Among panhapon sinugbang isda og manok. Kahit mo gusto karon ha? Basig nakaproblema gi dibdib. O nagpalabi ka gaga ganina kay nagharvest mo palidya. Pasulabi man, mao na gahig gay nang bitaw hinahinir sa trabaho. Palabi pagkag kuan. Lihok. Hindi ko naman kaya. Anong puto-puto na, kadang sabot. Magkaya ko ako ng baril.